Mayong adlaw kaninyong tanang mga suking tigpaminawa ni ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ining akong suwat suliran. Ako si Rose, 30 anyos, single, nagpuyo sa Cebu City. Pero kasamtangang na magtrabaho karon sa Dubai, UAE. O padayon nga naminaw sa inyong programa, pinaagi sa inyong Facebook page. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nag-work from home setup ko o graveyard shift ang akong oras. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Rose, bangon na diha. Mag-alas 12 na sa kadlawon. Mag-duty para ba ka? O ma, mabangon ako. Salamat sa pagpukaw ha. Kaay, sa umpila ramagot ka oras ang akong tukod. Mupalit na lang kog energy drink eh. Ikaw di ay may magsigig palit og energy drink? O ma, Pantog lang daghan na kaayo nga nagpundo nga botelya din he. Kasi gid kag inom ana. Na, di ra ba yan naman kaayo ha? tuka kay nag-duty magod. Ay magkape ka. Mas maayo pa ang kape kaysa anang energy drink. Na, di na mo talab na kong kape maoy. Aw, sige. Pag ginahigid sa imong bantay bitag mo reklamo ka ha. Kung naana kay pamation ha. Ma, Grabe na sa kay ka makakonsume og unhealthy foods ay babe. Napay oily foods ay. Di na ba na makaayo ra ba? mamang ko'y madali-dali, babe. Ibaw biya kas oras sa kontrabaho ha. Graveyard shift ba ako? Bisa na. Nga na mo pabilin lang ka og sudan sa inyo. Para inigtrabaho nimo, kung gutom mo na ka, na kay makaon. Di ka magsigi kag order na yung mga mantikaon nga pagkaon? Na, disud kay uy. Bisan pagbinlan kong mama magsudan, kanon mangyapon sa kong mga igsuong lalaki. Grabe manggut kayo na sila mo dagkaon uy. Hay, di pa nang ka ingon anak sa una. O sipot mo ipasapot. Sukar lang nga doon na kay trabaho. Unhealthy na kay mga pagkaon ang imong pagkakanon. Ang imong lifestyle. Napay weekends nimo ay. Imbes mo ipahuway. Pero wadyo kay absent sa pagtagay-tagay ko sa imong mga higala. Siyempre, babe, uy. Lain sad kayo kung pulos trabaho na lang sad ko, no? Dapat, nasad ko'y panahon para maglingaw-lingaw. Girl, ikaw na lagi. Wada si Joshua? Nga, waday, uy. Ako ra. Maayo kini sugot. Okay ra masad na siya, uy. Kuhaon naman ko niya unya. Ah, okay. Oh, imusta ni girl, oh. Ay, ginuo ko ni mong bata ka. Palabi man gud siya tita. Sige na dong. Ako na bahala niya. O salamat sa imong paghatod din isbay, ha. O isa pa yan tita. Kadapat sa kong Sakit no. Labadon no. Resulta na sa imong gara. Ma, Higop nitong sabaw. Mapay paghuman ako gluto. Higop dito samtang init pa aron mawa nang hangover nimo. salamat, ma. Todi ay nanawag tos diya silsa nimo nako. Jessel sa nga naas Dubai. Magigistorya unya siya nimo. Bahin sa unsa man ko na, ma. Basin interesado kang muapas dinhi sa Dubai. Unsa tiya? Nakasiguro ko nga madawat ka dayon. Kay daghan ka na baya og work experience. Nisulti si mama nimo nako nga dili man kuno kaayo dako ng sweldo nimo diha. Dinhi, dili gyud hinuon ingon anak ka dako. Pero kadugayan mo saka man pud imong sweldo. Anay ka na lang. Mas maayo nga mo larga ka mentras bata ka pa. Pasabta lang gud ng imong uyab. Sige, tiya. Ganahan ko, ana. Recorded by X Thunder Gaming.
Sa dahang gisultihan ko sa akong tiya, nga palargahon ko niya, mura kong na-excite, maong nakatando dayon ko. Gusto manggod ko makakita og laing lugar. O gusto sab ko nga naanak ko yung means nga makatabang sa akong pamilya. Maong gilihok dayon ako ang mga papeles nga angayang lihokon o wa sab ko musulti bisan kinsa. Mas kinsa akong uyab. Kay gusto ko nga klaro ng akong paglarga, una pa ko musulti niya. Unya, Unsa? Lulas ka kasikawas? oh babe, Ngano ka magsulti na ko? babe. Naibawbi gid ka na ako ha. Dili ko gustong masuhong ang mga butang. Maong wa ko musulti una nimo. Kay dili pa lang unya na hinuon mahinayon. Sa ato pa, nanadi kay schedule sa paglarga? Oh babe. Kano sa man? Magduha naman ay ko kabuhan sukad nga naabot din sa Dubai. Sayon ra hinon ang trabaho pero mara lang ko gimingaws dito pa ko sa Pinas, uy. Sige na lang, uy. Maana na lagi ko din, he. Ay, kamusta man ka diha, anak? Okay ra ko pa. Kamu diha? Ay, okay raman sad. Ay, si mama ni mo. Nasa kusina nagluto. At tuod. Kalos amang ka mo uli, ha? Napay usa ka tuig pa, uy. 2 years ba yan akong kontrata pa? Ay, bao ba? Dugay-dugay pag yun di ay. Na, dali ra kay mudagan ang panahon pa, uy. Ay, noon sad. Basta pag yun, ha, anak? Pag-amping ba yun din, ha? O pa, salamat. Kamusta diha pa? Sige pa, bye sa... Aray, kalit bang may sakit ang ako ang kilid. Nga naman eh. Unsa? Mag-usa na kasi mana nga nagsakit ng imong kilid. O tiya, mawawa man ninon ang sakit pero maulaki. Mag-usa na ni Kasimana nga ingon ini. Pwes magpa-check up ta aron sa pagsiguro. Unsay sulti sa doktor? Gastroenterologist man to siya tiya. Unya iya kong gi-refer sa OB kay dili ko no niya ma-further read ang akong results. Usa ba di ay resulta? Na ako'y gallstone tiya. Usa. Unya, nasad ko no ko'y follicular cyst. Ingon lagi siya basin need ko nung operahan kay symptomatic ko no. Unsa? Nako'y mga naistorya nga kauban ra pud ako sa work ug naayusa nga miingon nga wa ko no siya magpaopera kay natangtang raman kunog iya ang iyang stones. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, delikado ba ning follicular cyst? Asa man ni makuha? Ikaduhang pangutana, na ako'y gallstone. Usa, need ba gid nga maoperahan ko? Or pwede ra dili? Doon na pa mo'y masuggest nga kinahanglan akong imnon aron matangtang lang siyag iya. Ikatulong pangutana, apil sa akong results nga na ako'y fatty liver o fibroid. Unsa may pasabot ini? Delikado ba ni? Asa man ni nako nakuha? Ikaupat og katapusan, posible ka nga resulta nis akong unhealthy lifestyle sa una, pero nganong karon raman siya na epekto. Wa man lagi ni nako makita sa kong medical sa dihang paingon kong molarka. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong soliran, Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling
drugas. Ay naninyog dugaya, ipadala ang inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? Hinaot unta nga matag adlaw nga maminaw mo sa ato ang programa na ay may pangutana og suliran nga mahatagan og tubag og kasulbaran, makakuha mo dili lang pagtulunan kun dili inspirasyon nga makasabot mo nga ang kinabuhi dili gyud ni perpekto na agyoy mga pagsuway pero naara sa gyud kasulbaran ang tanan. Mao gyud, no? Diba? Sa ato ang lesson for Ang today, atong Doc. lesson for today, attorney, is it's what you do in the dark that puts you in the light. Aha. Kung magpakahilom lang yun ta. Oh, Diha ra gyud po ta makamalamdagan. Ang lam ko nung nga tubig, kanang Silent water run deep. Silent. Yes, no? Kana ganing i-surprise lang ng mga tao. Ay lang gyud mo kanang sige og kanang plaster Facebook. Oh, mao. Di ba? Unya di ay to kay kanang di ta malipayon pero ang atong post grabe lingawa. Dito gaaway. Sweet kay nag-post. Gabuwag na dito unsa ba? Ayaw lang, di ba? Kinsa letter sender today? There's si Rose, 30 years old, single. Tuan ni karon siya sa Dubai. Uy, careful. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw din ha sa Middle East? Oh. Amping mo tanan din ha? Si Tisbel Barliso. Si sa tong usay kaning Kimpan Albero. Melanie Kimpan. Melanie Kimpan. Musta naman akong mga pagumangkon diha sa Canada, kumusta naman mo Kim o ginyen naot nga okay lang kinabuhi diha ha. May pagpaminaw diha ay po ni Ma'am Blazy Kamumot diha sa Naga City, Ma'am Juliet ug Frank Kamingi diha sa Siargao. Manabi ami mama, ako nang gignan ako mga classmate manuroy mi diha sa inyo. Yes. Ug isa pa na yung uban akong mga si Mary Ann Huyuhoy. Okay. Si Pangging Kabaluna diya sa Verama, no? Dr. George ug Inday Ruiz mayong pagpaminaw. Okay. Letter sender karong adlaw man ni si Rose, no? Of course, sa Dubai, ang unang pangutana, mao ni Doc, no? Delikado ba kuno ang follicular cyst? Asa na makuha ang follicular cyst? Yeah, ang kining follicular cyst usa ni siya ka common nga ovarian cyst, no? Pero usually siya attorney dili ni siya malignan, cancerous ni siya. Makuha ni siya kay mablakkan man ang glands dihang dapita, napon ni siya pagka-genetic ang iyang reason ug naay mga injuries or infection nga nahitabo dihang dapita, no? Kung ang babae gani magka-develop niya ni dili ni ang iyang follicle dili mo release og itlog, dili mo release gila sa ovary ni siya, ha. So instead ang follicle mapuno og fluid, sumo na siya nga ma-form na siya og cyst, no? So mo na ang hinungdan na ato ni, no? Genetic na, Doc? Ay pagka genetic, then ay genetic component sad, pero naay ang other causes ani naay injuries, infection or chronic inflammation or blockage sa Okay. flow, ha. Alright. So mo na ang akong mga istorya sa imong unang pangutana Rose, no? Iyang ikaduhang pangutana, Doc, naa daw kuno siya gallstones nga usa. Need ba gyud nga operahan siya or pwede rang dili? Do na ba kuno tay masuggest nga kinahanglan niyang imnon aron matangtang lang ang gallstones? Na ay ipainom ani po dili ko comfortable nga mo suggest, Yes, no, kay yes. I'm not an authority. Di man Kung guna naani nimo siya- field of di na ko expertise. field, naani siya tambal lang nga imnon lang. I rather suggest nga you go and see urology sa may specialty ani mga surgeon Surgeon no? siguro. Surgeon, no? So unsa may hinungdan nga nung naa may mga gallstone ang uban, no? Daghan ko mga kailang gioperahan o gallstone, no? Kung kita taas kay tagpats nga kanon, dapat niya high cholesterol, nya low ang atong fiber nga ginainom, no? Agad ginakaon. Kaya ang kinimanggong gallstone ma-form ni siya usa ni siya ka
matawag na to og bile component na kini mo kong bile attorney digestive system ni siya nga gina-produce sa liver nya i-store nga to sa gallbladder. Yes. For some reasons mao na siyang mo form og stone kang kung taas lagi nig kanang fat og cholesterol content, no? Oh. So surgery gyud siguro ang kuan niya Sir John, yun siguro, no? Para matanaw gyud. Ikatulo niyang pangutana. Apil sa iyahang results nga naa daw siya'y fatty liver og fibroid. Unsa may pasabot ana, delikado ba na? Fatty liver is Based na sa imong kaon, Dok, no? Sa ako nang giingon, ang bile, giform na siya sa liver. Kanya ginapasa nga to sa gallstone. Kung ang imong pagkaon is high in fats, cholesterol, o niya kanang less ang imong fiber nga gipangkaon, kung hindi kag inom og kanang mga alcoholic drinks, taas ang tsansa nga maka-fatty liver. Okay. Kana nga ang trend na fatty liver, liver cirrhosis, nga Agoy. hepatoma. Worse na siya. May mga siya liver cirrhosis in the long run kung dili ma-corrected. Okay. Ikaw pa to katapusan niyang pangutana, Dok. Posible kaha nga ang mo resulta na ni sa iyahang unhealthy lifestyle sa una. Pero nganong karon raman siya ni effect? Wa man lagi ni nakita sa iyahang medical sa dihang padung siya larga. Di mo na makita dayon. 30 years old din siya attorney, no? Larga niyang to sa Dubai, siguro wa pa ni mo form ang gallbladder stone. Nya sige kag kaon dihag nabay baboy sa Dubai, mag-Muslim area ni. Pero naagid siguro na. Nagyapon, no? So mga pati o pero kana mga mantikaon pud nga Mantikaon. pagkaon. Bisag- Fat man gihapon na. bisag dili sa pork nga mantika. So mao ni nga wa siya makita, mao na bitaw na nga every time nga mo end lagi yung contract mo undergo na sa bug another series of medical screening, no? To see to it nga you are physically fit to go back to work, no? Yes. Oo. Okay, ang importante good healthy lifestyle, exercise, balanced diet, Oo. no? Everything in moderation, di ba, Dok? Yes. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Og kinisab si Dr. Rini Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat ug maayong adlaw.